Bay, uto na sad kung karon mag-siomay na ni Dudong bay. Ano siya located diri sa ilahom sa Manila Dalaman flyover do na diri kilid sa Caltex. Og mag-siomay ta og lumpia diri. Tara guys, mga onda. Duha ka lumpia. Ay, diri ra gyapon na mo gibuhang natin diri ba. Imuha mo ba? Ang imo lumpia. Tara. Lang pusto ki. Puso? Puso na, Jis. Ako. Okay. Nauta. Tembok ko na kuwan ba? Wago iway sa siyo gud ke. Dili ta lang ke. Grapo og. Majian deh. Wala ka? Kala mo may balik. Ada apa? Powder na ba? Naon ni mo dun?